Pusling magtutudlo Ari kabikaran Bilog sa ang kasing-kasing Sa ibang pagod Dinhi ining tigo Imong kami Ikaw aron lamang mabuhi sa imong bangatag aron lamang mabuhi sa imong bangatag. Sa ngalan sa Mahanag Sanag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Nasam ganimo. Karon adlaw atong handom sila ni Marta, Maria ug Lazarus. Mga igsoon karon hinansun ato ang mga salarumandang tas pagsaulog dinhi Santos nga misa. Kaluy kami Gido kay nakasanda kami kanimo ipakita ang ibong kaluy ug luwas sa kabigilon Kristo kaluy kami Kristo kaluy kami ipakita ang ibong kaluy ug luwas sa kamigilon Kaluyaron ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Upasaluon sa itong mga sala, dadong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangangamuyo kami magagahom nga Dios. Itugot nga ama panaginan sa mga santos magdasig ka namo sa kinabuhi nga mas mahingpit. Dini sa among ulay hunong nga pag-awat sa mabuhat sa mga santos Marta, Maria ug Lazaro. Kansangan dumanan na mong gisaulog karon kini among gipangayo pinaagi sa mga Hesus Kristo imong anak. Kabuhigharo man kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios ang nahigugma sa iyang isig kataw sa anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig kataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan, kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug anaa kanato ang Dios niya kanato ug ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang pagpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios,
og ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagamtama ug tanawa ang kayo sa Ginoo. Tagamtama ug tanawa ang kayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maaniya kanunay sa akong baba. Pahimayaw nga akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog ka nako ug malipay. Tagamtama ug tanawa ang kayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo uban ka nako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. O giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Tagamtama ug tanawa ang kayo sa Paglaom kamo kaniya, aron mo sana kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga nawong, dili manglipagong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tagamtama ug tanawa ang kayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya. Ug nagapaling kawas kanila. Tagamtama ug tanawa unsa kamayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagdangop kaniya. Tagamtama ug tanawa ang kayo sa Ginoo. Kahadlok iyang Ginoo kamong iyang mga balaan. Kay walay makulang kanila nga madlukon kaniya. Ang mga dagko na imong kabusuguto. Apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Tagamtama ug tanawa ang kayo sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sa gilagtan ko, ang pulong ko, ang giwag sa dalan ko. Hallelujah, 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 lamdaga. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanino, Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw o Ginoo. O daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta o kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Maria miingon kang Jesus, kung dili ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay akong igsoon. Hinuon sayod ako nga bisan karon moatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsoon. Siya mitubag, naibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. O si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo ka nako bisan tulo mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi o nagatuo ka nako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? O siya mitubag, o Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang linggo pala. Sa ito Ebanghelyo, si Marta, si Maria, o si Lazaro, o si Jesus, friendship ni sila. Sa ilang pagka-friendship, ipakita ni Maria, Marta, o Lazaro ang welcoming, listening, o trust. Okay? So, si Maria usab o si Marta, sa ilang pagka-close ni Jesus o silang pagtuo ni Kristo, nagpakita kinig simbolo, active o contemplative. Galiho ka pagtuo o mapalandungon nga pagampo. I hope kita usab saban nila ni Marta ug Maria na active ug na contemplative. Palihog manindog. Ituduan kita ni Hesus Kristo sa pagsulos ng harian sa langit. Magampo kita alang sa pag-abot niya ng maong giharian. Mingon kita, Diyos sa kaayo, hingpita kami. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga ang sulugoon sa simbahan, magmasinugtanon sa kabubuton sa Dios, upang itaon nila ang makaayo ni adtong ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga sila nga gisangunan aron manalipod sa hostisya ug muhubad sa mga balaod, musud-ong kang Kristo, isip tinubdan sa hostisya ug kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga samtang nagpaabot kita sa takna sa pag-ani sa Dios, magmanggiluyon kitang mutagad ug mualagad sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga ang mga idaran, maalimahan ug mahupay, pinaagi sa atong kamanggihunaon ug pakikigala kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Nga sila nga nangamatay, matigom ngadto sa langit nung gingharian, inig kating anina. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Ginoo sa langit ug sa iyo ta dungga ang mga pangamuyo sa imong katawhan. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ihangalan na bukadin, mahigog maong Ginoo, ang mga panggambog ang tusog ang mga buhat na diha uban ka din.
sa kanunay mag-aabit ang gugma mo o Ginoo, maoy gugmang labing hingpit ang gasing-gasing Ginoo ug gangabong paghigugma karon ang tanan dawa atakan lang guglawas adian. Padayo kanta. Diha uban kalibong sa kanunay mag-aabit ang gugma mo o Ginoo, maoy gugmang labing hingpit ang gasing-gasing Ginoo ug ang among paghigugma karon ang tanan dawa atagan lang guglawas adian. Diha uban kalibong sa kanunay mag-aabit ang gugma mo o Ginoo, maoy gugmang labing hingpit. Mga igsoon pagampo ka maron akong sakripisyo dawaton ta si Dios mahan makagagahom sa tanan. Dumato ng dasing ng sakripisyo gikan si mga kamal. Alang sa pagdayo pagimaya sa ngalan, alang usab sa pagkapuslanan, sa tibok niya santos nga simbahan. Sa mong paghalad sa mga gasa dinhi santos mong altar, nga muyo kami sa imong kaluoy niining pangilin sa imong mga santos. Nga kini Eucharistia maghatag kanimo sa dabaw himaya, o magdala ka namo sa kingpit sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasam kanina. Ibayaw inyong magising-kasing. Amara gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa napit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay imong gimang tawo tungod sa kayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, lagi imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among ginugbusa. Uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangya kami sa imong himaya diyog sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagafuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usada, usada sa kahitasan, daygon ang nagahi sa ngalan sa Ginoo. Usada, usada sa kahitasan. Santos gadi ka o Ginoong tuburan sa nagkasantos. Ipadalangin mo Espiritu ng pagsantos si magasar may mo kinaalang ka namo. Nga lawas o dugo ni sa Kristo among Ginoo. Papasakit sa guling umikuha siya og pan. Mipasalamat kinimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinuan mingon dawata kini. Ninyo tanan og kana kay kini mao kung lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kali sa pasalamat ni pag-usab. Mihatag nilingad to siya mga tinuan mingon dawata kinug panginom kamo nga tanagi kanini. Kay kini mao kali sa akong dugo sa bagog tunhay nga sabutan. Ang dugo nga ulaalang kanini alang sa mga tao aron ang mga sala pasay lubuhata kinarong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo,
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Kristo naghalad kami kanimo mahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mo tubang og moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiwo sa diha sa Espiritu Santo. Hinungdan may Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan nimo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang Papa ni Jose Palmo among administratibo ni Sugbo. O sanang mga pare. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambis kanabing tunay, uban marainhan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sanang mga santos na nagatuman sa makabuton latas sa katuigan. Uban kami kamadayon, kami kahimihan pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya, gihatag na kani magagahom nga man diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang duog himayang tud sa kahangturan. Karon magampo kita atong gamiton mapulong gitudlo kato sa atong manunubos. Amahanamo nga nakasama galagi, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang dalan una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasaylo kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunoalo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa nang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Ang tinabangan sim kaluoy mahalik kay kami kanunay sa lagmalayosan kasamok. Samtang nagapabot kami mula umos balik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang dud sa kahangturan. Gani sa Kristo nag-ingong kasi yung mga apostoles ang kalinaw ibiling ko ninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mong mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabuto. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiyo sa ikaw ang bighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Asam kanino. Ipakita at ang timaas na panaiso na peace. Kordero sa Diyos nga dagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga dagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga dagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kordero sa Dios gawagtang sumasala sa kalibutan bulan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Nirgo nga yung kalawat kanimo, pangpangulong lamang mayaw. Way sama ang gugma sa Diyos sa langgaliban, kinabuhi giula
aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tabog ipapas, pasaylo ug gugma gihatag sa Dios. Doon kaniya kay mamati siya ug salug sa iyang gugma, kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kadunay maghari siya. Indaot Ginoo imong pamatian. Palihog manindog. Mag-ampo kita. Namuyo kami Ginoong Diyos namo nga Eucharistia, nga among gisaulog ni ining pangilin sa imong mga santos. Magpadangat unta ka namo sa kaluwasan ug kalinaw nga walay katapusan. Kanamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab ganito, Ug manalangin kaninyo ang Diyos nga magahom sa tanan, ang amahanog anag ng Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadayo ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahan.